ako bay, kay gwapo kay Bridge, oh. Gwapo siguro tambayan draba, kay hangin kayo. Wow, ninduta sa Bridge, oh, taas kayo, nyahabog pa dyan kayo. Kay halidi man karon, maglaag-laag lang kung bisag asa. Kay si mama, wato kabalo nga, wami klase. Wala siya kabalo ba, nga halidi karon, national hero. Tapos gigaan pa dyan kong baon. Taas lami pa dyan yung gipabalon, tsaki. Daghang kinig nutrients ba, mabright na dyan kuhan eh. Gwapo kay dito sa tulay bay, kay chill-chill kay ba, muato sa kube. Wow, kalami sa tsaki idream nun, uy. Wow, mura Great Wall of China diri nga tulay bay. Lami dream nagtsaki bay. Kay overview kay ba makita nimo ang palibot. Unta way magsinamok sa ko diri ron kay peaceful akong kinabuhi diri. Unta wala to si Arki diri bay kay mauro to sa mukan. Kay palakawat kay to sa kong mga pagkaon. Ulit kay bay murag patay gutom. Nya karon dili na jud ko masundan niya diri. Kay wala man to siya kabalo diri. Nana man ko sa Great Wall of China. Imno na nako ni be. Wow, lamiya oy! Wow, nisabay ang view sa kalami bay. Hinduta jud palangga ta sa tong mama oy. Kay bisag way klase bay tagaan. Lamiya jud oy. Si Lakshmi nat. Si Lakshmi, bulak na. Hala, layuan naman dahil akong naabtan oy. Asa naman idiri dapit bay? Wapo lagi kay ni dire. Pero wala may klase ka ron. Unsa ka akong laing lingaw no? Unsa may laing lingaw ani oy? Laaya po daning kinabuhi ani oy. Wala pa tay mga kadula. Wala pa yung tay pagpalit sa mga makaon. Ay, paita po daning anak ta sa pobreng tao oy. May pegi sa wilik na lang ko sa una ba? Di ba ko magpobre mga makaon? May pay mo ato lang ko sa unahan baby. Kasi makita kong maayon dito. La. Hala, na si Berto bay? Hala, nagunsa kaya na siya dire? Hala, napayod siya gisuyop-suyop oh. Diskantihan ako ni B. La. Hoy, Art! Hala, nabot lagi ka dire. Anong ningabot naman ka dire? Nga Great Wall of China na biyan eh. Hala, Great Wall of China. Pataka ramang ka nga hanging bridge ramang gani ni. Magbuot tayo nga sa ako Art. Alangan, pataka ramang ka. Maglagot na bakawanan sigig pataka. Suyaon man kay ka. Dili man ko suyaon. Pero Bert, unsa na yung magibit-bit? Ay kani, tsaki, lami ka suyop-suyopon. Lami yan ano? Asa di kagikan ana? Siyempre, sa palanggan ako ni mama. Pag tuuman niyag na ko klase, gigaan ko niyag baon. Ay, tama no, halidi man day karon no ate klase. Pero, hala ka Bert! Hala, unsa man Art? Tama di ay, nagsugat mi gayna si mong mama. Nga naman day nagsugat mong mama. Nangita siya sa imuha gayna. Suko kayo. Pagtuon niyag na amoy klase. Hala, gitugan ni mo no? Oh, alangan magmangati ko, di ba ako batik ko ng pagkatawa? Wala dyan kay Claro at magitugan dyan ko ni mo. Hala, anis tugad man ko, di mo ko parihan ni mo, atikon. Asa man na siya, klaguta po ni mo. Hala, napaabot to sa inyong balay, bunal-bunalan dyan ka mataka. Hala, impas yung kuha ni bay, muulis ako, kunitasan niya ako. Sige, ato ka na dayon dito, dalian na. Sige, Art, balikon ako ng Diyos ha, bantagim no na ni mo. Pagampi nga, mabunalan biya kasi mo mama. Bright na dyan ni Arki, oy. Okay mo plano ba? Mindset ba? Mindset? Lamian dyan sa iyang baon, oy. Paspasan ako ni Vicky, ba't yung ubalik to dayon? Yummy! Manambog na siguro ko ane, kaya healthy man kayo ni akong gino. Uto-uto yung kayo ni si Berto ba, dali ra kayo maatik. Bisag wala gipangita sa iyang mama, tanawa. Naisahan na po. Ay, wala man